So ayan, may nakuha na pa tayo mga kamax. May pumasok. COD item, car plate, price 700. So tara, accept natin. 700. Sige, daog. Good. Chat natin. Good PM. Ma'am. Sir, padong ko. So ayan, papuntang Talisay area to mga kamax. So tara, 118 yung DF mga kamax na nakuha natin. Alright, asa man eh. Asa may dapita ba? Dito. So tara. Asa man ha? Isa karita padong dito. So tara mga kamax. Alright, let's go. Pangalawang booking to natin mga kamax ha. 118 tapos kanina 150 yung una, tapos yung binigay sa atin 170, di ba? Okay kayo. Alright, let's go. Dili na buta mga kamax sa amping kayo mo dire sa may pointing kaning may circle. Kay kung ano yun, mag-abot pang ganda ng sakyanan din mga kamax. Alright. Hi, hello sir, mayong udto sir, Maxim ni sir. Sir, padong ko na sir, COD plate na, saan ay car plate no? 700 ang car plate. Yeah. Sige, padong ko din sir, tawag ko ni mo balik sir pag abot na ko diha. Saan siya? Maribec store. Sige sir, thank you. Wait siya mga 700 na. One, 3, 4, 5, 6. Two, 3, 4, 5, 6, 700. Balik ko check ma'am. Thank you, sir. Ma'am, thank you. Alright. So balik carpet ni siya mga kamax sa tuwang na pick up. Arrive muna natin. Hindi pala ito nila arrive. So let's go. Max! Naki-pick up pare? Diri ka? Ha? Mana ka? Oo. Naki-pick up? Wala? Number. Plate number sa mo ha? Una ko! Abi na ko di mo tagad. Action sa tabi ang kaulaw. Uy, una ko. Action sa taga-ulaw, kanibit ang butag gata, tapos dili tatag doon. Alright. Grabe, kainit mga kamax, marag mamaak ang kainit. Oy. Kumabol pa siya. Aritagi may SRP mga kamax. Grabe kainit mga kamax. Murag maak sa kuwan eh. Murag maak sa bakton. Uy, kamax. Pasi kamax, relax sa kayo. Max!
Relax na kayo. Grabe. Inaano pala kung tapirmi mga kamags nung walay traffic. Tanawa diri dapita oh. Di, grabe ka nindot. Di ba? Hindad kaya tong biyahe pag inaano permi mga kamags na bitaw. Hapsay naman walay traffic. Kaya marag madali kita. Pero nabi oras diri mga kamags kani siyang SRP, grabe ka traffic. Asa man dapita? Marvick Store. Asa man ay? Pearl Street kuno. Street. Then liko dire. Sakto ba ni? Ay, tara di ay lapas hapit eh. Yeah. 700, 818 sir. Sakay agency yung sakay 200. Tanaw na ko ha, 200. Yeah. Sir, thank you. Di pa na siya mga kamags. Ayos.